Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao, makabanato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat, Sara. Nag-viral ang disgrasya sa duha ka mga mag-uuma nga nahulog sa pangpang ang gisakyang motorsiklo nga dunay kargang inane nga mais. Samtang gilatas ang gamay nga dalan sa usa ka bukirong umahan sa Alabel, Sarangani. Apan gawa sa way tarong nga dalan, mipiyait na sab sila sa kabarato sa palit sa ilang produkto. Ato'y balik si Efren Mamak. Grabe ka guys, may tangke pa ning isa. Ay! Wala na Lord! Uy! Simaw! Uy, Ginoo ko! Wa na Lord Jesus. Ang ulahing hakot sa mga inani nga mais, misangpot sa disgrasya, human midiretso og kahulog sa pangpang ang usa ka motorsiklo nga naglatas sa gamay nga dalan sa usa ka umahan nga nahimutang sa bukirong bahin sa Purok 1, Barangay Paraiso, Alabel, Sarangani nga nahitabo banda 11:30 sa buntag adlong Lunes. Swerteng nakalukso ang 21 anyos nga driver ug ang iyang 17 anyos nga angkas kinsa pulos mga miyembro sa tribong Blaan sa lugar. Nakahiagom sila og mga gagmay nga samad sa lawas. Apan ang maong motorsiklo midiretso og ligid sa gibana-banaang 50 ka metro nga gilawmon sa pangpang. Perte na kuno kining gubaa. Matud sa driver, kanunay silang nagaagi sa mong gamay nga dalan apan kalit lang napalong ang makina sa motor ug nawad-an sila og balanse ilabi pa nga gamay ang dalan. Nawit balad charge. Sir, lisod kayo sir. Hindi kayo dalan, gamay kayong. Ang nag-viral nga video, dili kuno for content lang sumala sa uploader. Ana ang mga viewers uban kanang content daw. Dili jud to content sir ba? Wala jud na damha nga na viral jud ay ito. Matud pa, ang dalan sa mong bungtod giablihan aron makaagi ang mga motor nga mokuha sa mga inani nga mais ug ubang produkto sa mga mag-uuma gikan sa tribong Blaan sa maong lugar. Kung itandi kaniadto, kabayo ang ginakargahan niini. Hinuod doon na matud pay plano ang lokal nga panggamhanan niini. Kasada pay kulang sa mga suksok nga mga uma. Nanay proposal ron ang congressional office. Wala to lang namo pero karon gad nagpadayon pag clearing ang taong kwipo dire sa among barangay. Gani karon ami plano Pining Road Paraiso to Barangay Bagakay. Apan laing mulo sa mga mag-uuma ang baratong presyo sa palit sa ilang mga produkto. Sama sa mais nga mabaligya lang sa 17 pesos per kilo. Apan posibleng muubos pa daw kini depende sa presyo sa merkado. Dili matud papaigo ilabi pa nga buhis buhay ang ilang pagdalan ini sa merkado. Ang amo ang ginahangyo sa mga agriculture unta kanang i-priority ang mga produkto sa mga mag-umasar kay dili jud sayon ang trabaho sa mga umasar. Barato ang presyo, buwis buhay gyud pareha karon sir. Kanang kung moingon sila sir nga dapat hakuton di jud mahakot sa tao sir kay luoy kayo ang tao. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuhaan og pahayag ang Department of Agriculture kalabot niini. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.